punta. Dirita karon sa ika-60 ka video sa atong lecture sa Westminster Confession of Faith. Pang atong chapter di sa chapter 15 sa sections 3 and 4, no? So ang uluhan niini repentance indispensable to salvation. So repentance indispensable to salvation. Ini naman sila yan, ako na yung tulog ko na pa, iwan na. Ayun na, kinita kini ba? Hindi na. Hindi. Ang atong pasabot ni ini, repentance is indispensable to salvation, meaning ni ini nga dili gyud pwede nga walay repentance nga ang usa ka tawo ma-save nga walay repentance. Pasabot niya na nga ang salvation gikinahanglan, necessary gyud, extremely necessary, ug kung walay repentance walay kaluwasan ang tao. That's why ang mga tao nga wala gyud sila'y inkling may tungod sa Ginoo, no, wa ma-change ang ilang mind about sa Ginoo, walay evangelical faith nga naa kanila, wala sila na inform, way knowledge nila about God, or in other words, wala sila na walihan sa ebanghelyo nga maoy hinungdan nga sila mo repent sa ilang mga sala, walay kaluwasan para kanila. So muna siya ang implication ni ini. Implication nga ang kaluwasan naaragyot sa tao nga nawalihan sa maing balita. Ug ang maing balita mao kini nga no, sa dili pa ang tao makaamgo nga dunay maayong balita, aangay gyud nga ang sitwasyon ang pasabot ni ana nga ang tao nga nakabadawat sa maayong balita naa siya sa dili maayo nga sitwasyon. Ang sitwasyon niya naa siya sa worse nga situation, or naa siya sa dili gyud kaaya-aya nga kahimtang. Kung moingon nga maayong balita, meaning ni ana nga dunay gipaabot nga maayong kahimtang or announcement nga ang content ni ana nga announcement mahitungod kini sa ikaayo sa listener, or at least dunay maayong panghitabo nga mo resulta, ang maayong panghitabo mo resulta usab sa maayo nga kahimtang sa tao nga nanginahanglan sa maong balita. No, so sama sa tao nga pananglitan masakiton sa diha nga ang doktor mo human nga siya na examine o human nga siya na diagnose, unya nakakam up ang doktor og usa ka medication sa pasyente, og nag-issue siya karon og prescription. Dayon human ni ana under medication ang pasyente, labi na kung ang pasyente naa na terminal disease or terminal illness. Dayon pagkahiman-himan ni ana mo abot ang doktor ug mobalita nga mobalita siya sa pasyente nga ang sakit sa pasyente, ang gi-predict niya nga kamatayon, no, doon na kamatayon nga gi-predict niya after how many weeks or many months, no, gi-predict na sa doktor. Nibalita ang doktor nga wala na ang cancer, o wala nang illness nga gibati sa pasyente. So ang maong balita, maayong balita na sa pasyente. Pero sa mga tao nga dili maoy concern or dili maong hinungtungdan
Dili para sa ila wala sila pakialam, wala sila kalabutan unsa may akong pakialam kung ang iyang gimantala sa pasyente is wala nay iyang sakit. Labi na kung ang tao kalaban sa pasyente. So ang balita in fact sa kalaban sa pasyente dili na siya maayong balita para sa iyang kaaway. Kung dili bad news kay naulian ang pasyente, no, para sa usa ka kaaway. Siguro, of course, I'm speaking sa yano, sa tawhanon nga kahimtang. I'm not speaking as Christian. Sa Kristiyano kay kita bisan pagkaaway nato nya igisugo gyud ta nga pag dunay dautan nga panghitabo sa atong kaaway dili ta angay mag-rejoice. Pero sa tawhanon o dili sa kalibutan, no, ang kasagaran gyud nga mo rejoice sa good news kadtong tao nga naa sa dautan nga kahimtang. Na mousab ka na ang may tungod sa makasasala, no? Kung kita kay balo kita nga ang tanan nakasala ug na tanan na di lang kay di kay masakiton kundi patay. No? So ang maing balita sa diha nga imong i-announce, imong i-exhibit sa makasasala. O kung ang makasasala wala pay life, wala pay kinabuhi nga nag-animate kaniya nga siya able na to comprehend, to understand, able not to hear spiritually sa mensahe sa kaluwasan. So ang maing balita baliwala na sa iya. Nagsulti ka lang sa hangin kung ikaw ang magwawali. Now that's why gikinahanglan nga i-regenerate siya ato na take up na siya. So dinhi ang atong argument is mao kini nga unless ang usa ka tawo aduna siya'y awareness sa iyang kahimtang o kahibalo siya nga siya is doomed to hell or doomed to damnation o kahibalo siya nga wala siya'y paglaom sa iyang kaugalingon, and that's why kung wala na siya paglaom sa iyang kaugalingon, bad news na. Pero kinahanglan nga kung gusto ka good news muna nga duna di ay gihimo si Kristo. Dili nga dunay gihimo ang tao o kinsa man, kung duna di gihimo si Kristo. Dunay di transaksyon tali kang Kristo og sa Amahan. Nga iyang gihimo, iyang gi-accomplish. And that's why sa diha nga ang makasasala aware na niini nga kamatuoran, niini nga truth. Ug iyang iyang masabtan og napaila-ila siya karon sa Dios nga holy nga Dios. Nga dili siya at Dios nga nalipay sa iyang sala ug busa sa dihang na iyang aware siya sama kang Martin Luther nga aware siya sa justice sa Ginoo og tungod ni ana he hated God matud pa sa kasaysayan. Nasuko siya sa Dios. Ang pasabot ni ana kay ang Dios grabe ka just, no? O kung dunay kasalanan ang tao, kinahanglan nga bubayad siya. Munay tan-aw ni Martin Luther, mo gyud na ang mahitabo sa unang pag-abli sa atong mga mata, sa espiritual nga mga mata. Makit-an dayon nato ang Dios ingon nga holy ug kita sa atong kaugalingon ingon nga mga makasasala. And tungod ni ana, no, mausab ang atong panglantaw, ang atong mentalidad, ang atong mausab ma-reprogram ang atong panghuna-huna. Nga sa una kung atong gi-justify atong kaugalingon karon ato na kini nga gi-admit ang atong sala ug mo fall prostrate kita atubangan sa balaan nga Dios. So ang tao nga wala makasinati ni ana ug ang tao nga dili ug wala gyud maka-repent o makahinulsol sa iyang mga sala, imposible gid kaayo nga maluwas siya.
So dinhi sa atong Westminster Confession, mato diri, although repentance is not to be rested in as any satisfaction for sin or any cause of the pardon thereof, which is the act of God's free grace in Christ, yet it is of such necessity to all sinners that none may expect pardon without it. So atong himay-himayon na atong isa-isahon nga mato diri bisan tuo daw nga ang repentance o ang kining paghinulsol wala siya makasalalay ni kini ang paghinulsol mo ay hinungdan nga kita gi pasaylo sa atong sala. Kung dili ang atong ang kapasayloan sa atong sala is an act or the act of God's free grace in Christ lamang. So dili ang kapasayloan wa mo pasaylo ang Dios tungod kay naghinulsulta. Kay ang pagpasaylo sa Dios usa kini ka libre o usa ka buhat o usa ka lihok kini sa libre nga grasya sa Dios diha kang Kristo. So pag mo naglibre wala lang magkasabot nga wala kini bayad. Ang meaning sa libre is at liberty, meaning it is free. It is God's freedom to pardon us without any condition. It's an unconditional pardon. Wala mo kondisyon sa ato kundi sa Dios. Pag ato na siyang ipatunayan karon sa mga bersikulo. Yet it is of such necessity to all sinners. So ang it diri kaning word nga it nagpasabot niya siya nagrefer sa repentance. Yet repentance is of such necessity to all sinners that none may expect pardon without it. So dili siya mo i-cause sa pardon, pero ang tao nga wala pud niini dili gyud mapardon. So kinahanglan nga atong masabtan nga unsa kaning mga word. For example, nga ang repentance wala kini makasalalay diha wala kini makasalalay ni kini mo hinungdan nga kita gipasaylo sa atong mga sala. So ang wala mo depende ang atong kapasayloan sa repentance, pero ang kapasayloan dili pud ihatag ngadto kanila nga walay repentance. So mura ba ang repentance is usa na siya ka mura ba og usa na siya ka ug sa ato apa mura mag-usa na siya ka badge gihatag sa Dios. Ang nag-decide sa paghatag sa badge mao ang Dios. Ang decision naa sa Dios, wala sa badge. Or mura siya og murag ticket nga pirmado sa Dios ang repentance. Naay kining authorization gikan sa Dios. Now ang ticket dili maoy hinungdan nga ikaw nahatagan sa gratis o sa usa ka butang gift or mura siya ticket para sa gift pananglitan or mura siya og sa atong mga bangko pananglitan mura na siya og ATM card, no? Ang desisyon sa paghatag sa pagkuha sa ATM card naa sa tao, wala sa ATM card, no? Ang desisyon sa paghatag og kwarta, I mean mao ang desisyon sa tao dili ang ATM card. Pero kung wala ATM card, wala ko'y kwarta nga mogawas gikan sa ATM machine. Ingana na siya, no? O mura na siya og kung atong tanaw, mura na siya og kanang cheque. No, ang repentance mura na siya og ballpen. Ang Dios nagunit na anang ballpen. O gipirmahan sa Dios ang cheque, ni gibutang ang iyang ngalan, gibutang amount, no?
unya ang check sa bangko, no, so naanay decision ang Dios nga mo hatag siya sa imo anang amount. So ang desisyon wala diha sa cheque, wala po diha sa bulpin. Pero di ka makakuha og kwarta, di ka makapaingkas og kwarta kung wala ng cheque. So ingana na siya, no, ang real cause sa pardon ang Dios, ang ultimate cause, ang first cause sa pardon, ang una nga desisyon naa sa Dios, ang desisyon sa pardon. Pero iyang ipaagi na siya sa preaching the gospel, unya sa reception sa gospel, unya human sa reception sa gospel, mo believe ug mo repent ang makasasala. So ingana ang explanation na ana. So ang repentance ingana ka ikinahanglan. Now, unsa man ang meaning sa satisfaction? Nga dili daw mo hinungdan nga na-satisfy ang atong ang Dios sa atong sala. Ang satisfaction is a legal term nga akong gitanaw na ako ang meaning sa satisfaction. Duha ka legal dictionary akong gitanaw kang Brian A. Garner o kang Stephen H. Giffis nga ang satisfaction is satisfaction of a debt. It's a release and discharge of the obligation in reference to which performance is executed. No, the payment in full of a debt. So na-release na ang usa ka utangan or usa ka siguro basig sa usa ka tawo nga dunay obligasyon, legal obligation or na siya krimen, na discharge na siya sa iyang obligation. So wala na siya pananagutan. So ang munay meaning sa satisfaction. No, so ang tao nga na-satisfy, ang sa dihang na-satisfy ang justice sa Dios tungod sa sala sa tao or ang Dios mismo na-satisfy, meaning ang tao nga iyang gipardon, na-satisfy na ang Dios ni ana. So meaning ang Dios mismo iya nang gipalingkawas ang makasasala sa iyang obligasyon. Ug ang obligasyon sa makasasala mao ang bayaran ang iyang sala. Unsa man nga bayad, ang kana nga bayad mao ang pagbayad ni ana sa impierno. Nganong impierno man? Kay ang impierno meaning ana is eternal damnation. Nganong ing ana man ka infinite ang pagbayad sa sala? Why? It's because ang imong nasalaan is infinite nga Dios. No, the less ang tao or ang persona, ang dignidad sa tao, the less pod ang bayad sa krimen. Pananglitan, kung ikaw imong kung ikaw nakapatay ka o nakakumit ka o homicide, pananglitan sa ordinaryo nga tao, so I must be careful na arabay nagtrabaho dito sa court o na nag-study sa ato diri sa law. Now, ang sa diha makakomit ang tao og homicide, pananglitan, kung ordinaryo lang nga tao, no, mubayad siya simpre sa prisuhan, siklusyo perpetua or sa base kung depende sa balaod sa usa ka nasod, base kung ibitay pud siya. Pero kung sa diha pod nga ang presidente sa nasod mooy iyang mapatay, mas grave ang sala. Mas grabe gyud kadako kay ang iyang napatay dili ordinaryo. So ingana na siya kung kinsa ang imong nasalan depende sa iyang kadakon o kabugaton, ingana pod kabugat ang imong sala. So kung pananglitan sa ato ng mga lalaki, kung makasumbag ang lalaki sa isig ka lalaki, na may bayad anak gihapon, na may katumbas equivalent anak nga penalty. Pero lahi kung ang imong masumbagan ang masumbagan sa lalaki katong babae.
no, or kadtong mga buntis o kadtong mga vulnerable, mas kuyaw, mas naagi severe nga punishment. So ingani sa diha nga ang makasasala, ang makasasala mo nakasala, ang iyang nasalaan ultimately ang Dios. No? Although ang tao ang iyang nasalaan, pero ultimately ang iyang nasalaan ang Dios. No? Ang Dios nga iyang nasalaan, infinite God, infinitely holy, o grabe gyud siya ka dili gyud masukod ang iyang pagkasiya, ang iyang himaya, o ang iyang pagkamatarong, o kung nakasala ka batok ni ana, simpre infinite ang imong nasalaan. So ang bayad sa sala is infinite pud gihapon. That's why impierno naa sa eternal damnation ang iyang penalty. Tungod kay eternal ang iyang nasalaan, eternal usab ang penalty sa iyang sala. So kana ang explanation sa ngano nga dito sa perno paingon, og dinhi, that's why dinhi ang pardon sa maong makasasala is naara gyud sa kamot sa Dios, naara gyud sa desisyon sa Dios, wala sa desisyon sa tao. Kay kung imong himuon nga ang desisyon naa sa tao, murag imong gi-relegate ang criminal act sa mas gamay-gamay nga krimen, or ang sala sa medyo dili kaayo, murag di kaayo dako, kay nga no pwede raman nga desisyonan sa nakasala, which is again sa common sense. Bisan sa ato karon, ang pardon dili gyud diha sa tao nga nanginahanglan og pardon ang desisyon sa pardon, which is ang Arminianism, naa sa ato daw, naa sa makasasala ang desisyon para mapardon siya, o kana against na sa common sense, o sa against na sa atong experience. Kay sa ato sa Bible gyud, dili sa makasasala nakadepende ang pardon, kung dili diha lang gyud sa Dios ang nasalaan, mao gyud ang dunay posisyon sa pag-decide sa pagpasaylo sa sala. Dili diha sa nakasala, dili diha sa naka-argrabyar, kundi dito sa argrabyado ang kapasayloan sa sala. So dinhi mo ang mini sa satisfaction nga ang Dios na mismo ang naghimo og pamaagi, which is naa kang Kristo ang pamaagi, naa sa kamatayon ni Kristo ang pamaagi, nga ang tao maluwas, nga ang makasasala maluwas. Dili sa ato ang pamaagi, dili atong pamaagi may matuman, dili ang atong initiative ang maoy masunod, kundi ang masunod kadtong atong nasalaan kung unsay iyang gusto aron lang masatisfy siya. So naa man natuma naman og tuman na satisfy siya, ang iyang kagustuhan tanan na comply. So sa dihang na comply ang kagustuhan sa Dios sa unsaon nga mapasay lang sala, right then dunagyoy kapasayloan sa sala, o ang tao nga gipasaylo niya walay si bisan kinsa nga maka-reverse ni ana, irreversible kana. Now para sa Arminianismo o sa uban pang katudloan, reversible. Ang Dios nga nagpasaylo sa sala karon kay higugma sa makasasala, anytime pwede ma-reverse ang iyang desisyon, pwede ra nga iimpierno. Gahapon nami no harm in mingling with evangelical pastors, ningadto ko sa ila, uban ko sa ila, og ang taga-gobyerno, ang taga-usad na naghatag og project niyang mga pastors mo hatagan og project, murag dunay grant o unsa ba, mga beneficiaries, ug ang unang gi-identify nila recipients mga pastor. So apil ko gi-invite nila.
So usa sa mga speakers dito, usa sa mga pastors sa evangelical din sa among lugar. O sa diha nga nagpresent na siya unsaon nga dunay relationship, personal relationship sa Dios. Tulo lang kabutang iyang gihatag. Ug wala gyud didto ang gi-require sa Dios nga belief sa gospel. Wala gyud dito ang repentance. Ang iya dito is obey obey the law of God ana to usa ni ana is walis o pagbasa sa pulong sa Dios. O ang ikatulo murag kanang to love your fellow man, not to harm your fellow man. Wala gyud dito nakabutang ang gi-require sa ang biblical nga requisitos sa Dios nga mo ang repentance, ang faith and repentance, ang faith kang Christ. Wala gyud dito. So dito murag gyud sa akong kasing-kasing nakaingong gyud ko nga grabe gyud. That's why sa diha nga nagtindog kay tanan mi exhort nga pwede nga maghatag sa among opinion unsay among kuan ikasulti. Gisulti gyud na ako nga no matter unsaon nimo paghatag sa do's and don'ts sa tao, no matter kung giunsa nimo pagpresent ang moral law sa tao, kung wala ang gospel, kung wala si Christ, wala gyud kaluwasan nga makamtan ang makasasala. O you can never expect the sinner to change, to obey. Kaya ang obedience naalang na siya sa tao nga naanay gospel, nga naanay evangel sa iyang kasing-kasing. Naanay Kristo sa iyang kasing-kasing. So disappoint ko. So dire atong basahan ang mga bersikulo, no, sa nga ang pardon sa atong mga sala is dili sa ato kundi iya lang sa Dios. Ezekiel 36:31, then shall ye remember your own evil ways and your doings that were not good, and shall loathe yourselves in your own sight for your iniquities and for your abominations. So kani nga wording nag-describe kini sa tao nga dunay repentance nga ingon pa din nandidiri sila sa ilang kaugalingon. Tungod sa ilang iniquity, sa ilang pagkadautan, tungod sa ilang abomination, sa mga dulumtanan nga buhat nga ilang nabuhat. Nga sa verse 32, not for your sakes do I this. Dili tungod sa inyong kaugalingon. Saith the Lord God, be it known unto you, be ashamed and confounded for your own ways, O house of Israel. Now, not for your own sakes do I this. Naay kanta kasagaran sa Armenians is ang kanta ni is kanang naay kanta nila sa una nga kanang we are the reason that he suffered and died. Murag kita ang rason, kita ang hinungdan nganong si Kristo gilansang sa cross. Kita ang hinungdan, kita ang ultimate cause. So nganong nag-decide ang Dios si Kristo nga muani sa kalibutan ug mamatay sa cross, ang pinakahinungdan ni ana kay kita ang hinungdan. Actually, it's for the sake of sinners matod nila nga si ang Dios nag-ani sa yuta ug namatay in the person of His Son, Jesus Christ. Pero sa Bible, not for our sakes. Dili tungod kanato, dili alang-alang kanato. It's for the sake of God. It's for the sake of God's glory. Ang pinaka-ultimate nga reason ngano nga luwason ang makasasala dili tungod for the sake sa makasasala. It's for the sake of God's glory. Now, ang kaluwasan nato is
Igo lang na siya incidental sa pag-exhibit sa Dios ang glory. Igo lang na siya incidental ang kaluwasan sa makasasala. No, dili kay mao ang ultimate nga cause nga ang anak sa Dios, ang bugtong anak sa Dios nga si Jesucristo nakanis kalibutan aron sa pagpakamatay sa cross ug mamatay ug mabanhaw sa ikatulog adlaw. Dili nga kita, not for our sake but for his sake. Ezekiel 16:61, then thou shalt remember thy ways and be ashamed when thou shalt receive thy sisters, thine elder and thy younger, and I will give them unto thee for daughters, but not by thy covenant. See, not by thy covenant. So, dinhi sa ako ipadayon, and thou shalt know that I am the Lord. Verse 63, that thou mayest remember and be confounded and never open thy mouth anymore because of thy shame, when I am pacified toward thee for all that thou hast done, saith the Lord. So ang dinhi sa Ezekiel, naghisgot siya sa Israel or sa Judah o sa iyang sister nga mga Samaria, ug ang uban pa nga mga ilang mga parente nga doon pa sila blood relationship. Kung gibasa ang unsay meaning sa kinsa naga-refer kini sisters, mato diri sa Benson commentary, the sisters here spoken of are Sodom, the Ammonites, the Moabites, and Samaria, the principal city of the 10 tribes. Moloch, who was worshipped in general by the 10 tribes and very often by those of Judah, was the ancient god of the Ammonites and Moabites. The Samaritans also received among them the ancient gods of Chaldea. The inhabitants of Samaria were the kindred of the Jews by Jacob, and the Ammonites and the Moabites were also related to them in the female line. So, ang sa diha nga ingon sila diri, ang Dios diri nga sister, may na I will ingon siya, thou shalt receive thy sisters, thine elder, thy brother. Kato nagahisgot adto nga mga ethnic groups nga ato nang gibasa kaganiha. Now, ang akong gi-highlight diri, akong gi-underline is but not by thy covenant. Ang ilang ang pacification, ang pagpacify sa wrath sa Dios nga mawala na ang iyang kasuko batok sa Judah, dili tungod sa covenant sa Judah o sa ilang mismong covenant, kundi tungod sa covenant sa Dios. So muna siya ang pardon, ang pardon wala gyud makasalalay sa repentance, no? Ang repentance wala, dili mooy cause sa pardon, kung dili ang real cause sa pardon mao ang free grace sa Dios nga naa kang Hesukristo. Akong basahon Hosea 14:2, take with you words and turn to the Lord. Say unto him, take away all iniquity and receive us graciously, so will we render the calves of our lips. I will heal their backsliding, I will love them freely, for mine anger is turned away from him. So same kanang word nga freely, wa makapasabot nga libre nga way bayad dinhi na context. So the meaning ana is walay nag-udyok sa Dios, walay nag-influence sa mind sa Dios sa paghigugma sa iyang pangasawunon, which is dinhi si Hosea, ang iyang asawa nga binuring ang iyang asawa, iya gihapon nga gihigugma despite sa fact nga ang iyang asawa sige og panglaki, nagapangita og iyang lovers sa gawas. Pero despite ana gihigugma lang gyapon ni Hosea. So muna siya ang
image or mo pud na ang reflection sa real nga kahimtang sa Dios sa iyang katawhan nga I will love them freely. So walay di niya pwede ikondisyon o himuon nga kondisyon ang himuon sa iyang pangasawunon nga kinahanglan mahimo kang kuan ka mobalik ka pagka pure kay di naman gid pure. So kinsa man ang bana nga mahigugma sa iya nga tungod sa purity di na gid mahigugmaan siya tungod kay pure ang mong asawa kay impure na siya, filthy na, naanay nahitabo nga kining naanay nahitabo nga fornication, nahitabo adultery. So kung ang imong himuon dinhi sa case ni Isaiah nga moong himuong kondisyon ang purity sa iyang asawa, di gyud pwede nga i-love niya pag-usab kay di na impure naman ang iyang asawa. So ang pag-love gyud sa moong impure nga babae is freely. Meaning wa na gyud wanay lain nga remedy kundi ang pagguhigugma nga iyang kaugalingon nga voluntaryo nga desisyon o kabubuton. Dili na kabubuton sa babae kundi kabubuton na sa bana ni Hosea. Same diri sa Dios. Sa dihang i-love niya kita, ang iyang iglesia, i-love niya dili tungod kay duna pay purity nga iyang gikinahanglan kay impure ang iglesia. Ang iglesia is filthy. Ang iglesia grabe kahugaw tungod sa sala. Pero iyang gilove despite ana. He loved them despite of their sins. Now ako nang elaborate gamay kanang love despite of us our sin. Kay kana gina change ang meaning ni ana sa atong panahon karon sa mga pulpito. Nanglitan ang moong statement ginausab, pervert sa mga modernist nga mga preachers nga moana sila nga the Lord loves you no matter who you are or no matter what you are, no matter how sinful you are, dili na no matter what you do, how sinful you are doing, dili na mo kay ang bangbut pasabot nila ni ana nga pwede ra ka nga gigugma sa Dios bisan kung ikaw kining bakla lang gihapon, bayot lang gihapon or tumboy lang gihapon. Higugmaon ka sa Dios. It doesn't matter nga bayot ka. God is love. Ana ang ilang pagsabot ni ana. Pero once mo ingon ang Ginoo nga mo ingon ang statement, ang theological statement nato nga God loves you, dili nga whoever you are, o how sinful you are, o what sin you are doing now, dili mo nang meaning. Atong but pasabot, God loves you despite of who you are. Gihigugma ka sa Dios despite of who you are. Pero kinahanglan nga dili ka magpabilin sa imong sa imong situation nga ikaw makasasala na mahigugma sa pagpakasala o mag-enjoy sa imong kabaklaan o sa imong pagka dautan. Kung dili gilove ka man sa Dios despite of who you are, kay gusto kaniyang i-change. Dili nga gilove ka sa Dios unya gipasagdan lang ka nga magpadayon sa imong pagka makasasala sa imong lifestyle. Romans 3:24, being justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus. Again, kanang word nga freely. So same, meaning sa freely is dili tungod kay walay bayad, kundi walay kondisyon. Unconditional nga justification. Sorry. Sa ato, walay kondisyon. Pero sa anak, dunay kondisyon. Ang amahan sa eternidad, dunay panagsabot tali sa amahan o sa anak.
Ingon ang amahan, yes, I will love them on this condition nga mamatay ka para sa ila. Sa ato walay kondisyon. Kaya unsa may pangayoon sa Dios nga kondisyon, di man ta maka comply. Of course, ang kondisyon na is to be perfect because He is perfect. Pero kung mo pasaylo siya because we are pure, we are sinless, we are perfect, dili na may tabo kay di gyud ta mahimong perfect, di ta mahimong pure, di ta mahimong sinless. Now, mo love siya sa ang Dios despite nging ana ta because na anay transaksyon nga natabo ng Christ ni si Kristo mo unay nagsagot sa atong penalty. Ephesians 1:7, in whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. So ang grasya sa Dios, amini sa grasya kanang undeserved favor, usa ka pabor nga dili angay sa ato. Any question? Kung walay question, ato ipadayon. Now, sa akong gikaingon, indispensable ang repentance para sa kaluwasan, and yet dili pwede nga maluwas ang tao in the absence of repentance. Okay, so akong giingon nga daag yun na gihimo sa Dios nga usa na siya ka requirement. Ug aron ug tungod kay unable man ta although gi-require ta ni ana gi-grant ato nang nasayran ato nang tun-an sa atong una nga mga lectures nga ang repentance is God's grant. It's God's free gift. Sama sa faith, it's God's free gift. So, naghatag siya sa requisitos sa makasasala, sa tanang makasasala, nga unsay requisitos aron nga maluwas. O karon ang iyang pagaluwason, iyang gihamunuan o iyang gi-providean og sa maong requirement. Siya mismo ang naghatag sa faith and repentance. So dini gihatag niya ang faith and repentance sa makasasala. That's why kung wala niya nahatagan, di gyud maluwas kay wala gyud, devoid sila sa faith ug sa repentance. So di gyud maluwas. Pero the fact, okay, yes, na nag-raise og hands. Si Ako, Pastor. Aris, yes. Aris. Pastor, ang kung sa usa pa ka unregenerate nga person tapos gi-cause siya sa Ginoo na mo repent kay iya man ang akma na sa God's free grace in Christ. Ma-equate ba nato, Pastor, ang iyang confession also kung iyang pagkonpisal sa iyang daily life sa repentance o unsa man na siya? Ang kuan kanang kining verbal nga pagsulti, pag-confess sa iyang sala, actually effect na lang na sa actual nga heart repentance niya, sa deep nga repentance niya. Ang repentance, it could be it could have happened sa tao without him telling it outside. Pero kung na siya verbal, oral narration sa iyang sala sa tao nga iyang nasad-an o sa Dios nga iyang nasad-an, effect na siya, which is kana nga effect pwede ra pud ang usa ka tawo nga nagrepent nga usay di niya mahimo ang dili siya makahimo sa pag-istorya pero by heart repentant siya. Pero of course, yes, ang tao nga nagasugid sa iyang sala, nagpasabot ka na nga doon nahitabo sa sulod siyang kasing-kasing. Kaya ingon sa Bible, with the mouth speaketh, no? With what's inside the heart
the mouth speaketh or the mouth speaks. Kung man ko pastor kay kanang murag nagkuhan ko karon nangutana ko karon kay unsa may appropriate gyud nga terminology nga gamiton ana kung sa dihang ang usa ka tawo kanang maghinulsol sa iyang sala kay kung imong tanan kung atong ihubad man gud sa Bisaya ang word nga hinulsol repentance man gyud na, di ba? Pero kanang kumpisal magud na word kay confess man gud na sa munang nangutana ko kung unsaon nato ma-equate ba nato ba siya kanang confession niya, first time confession niya tungod kay gimove sa Ginoo ang iyang kinabuhi, ang kasing-kasing, ang heart na mo confess siya, ma-equate ba nato na siya as repentance? Dili gyud equivalent siya sa repentance kundi kuan lang siya manifestation sa repentance, which is atong na next Lord willing next lecture atong i-discuss ang kanang confession. Sige pastor. Thank you. You're welcome. So it is of such necessity to all sinners that none may expect pardon without it. Luke 13:3, I will tell you, nay, but except ye repent, ye shall all likewise perish. So dini ang Ginoong Kristo na mismo niingon. Acts 17:30, and the times of this ignorance God winked at, but now commandeth all men everywhere to repent, because he hath appointed a day in the which he will judge the world in righteousness by that man whom he hath ordained, whereof he hath given assurance unto all men, in that he hath raised him from the dead. So dinhi gi-require ang tanan nga tao to repent, o diha masuta nga di gyud tanan maluwas kay di man tanan able o di tanan makarepent mo repent. In fact ang uban reverse ang mahitabo, opposite ang mahitabo. Instead nga repentance ang mahitabo kanila, naa sila'y kasuko batok sa Dios. Pananglitan sa Book of Acts, no? Chapter 8 man siguro na kanang panahon nga nagwali si Stephen, chapter 7 ug 8 ako atong tan-awon sa Book of Acts. Kuan lagi chapter 7 nga ingon sa chapter 7 verse 54, when they heard these things they were cut to the heart, and they gnashed at him with their teeth. But he, being full of the Holy Spirit, gazed into heaven and saw the glory of God, and Jesus standing at the right hand of God, and said, Look, I see the heavens opened, and the Son of Man standing at the right hand of God. And then they cried out with a loud voice, stopped their ears, and ran at him with one accord, and they cast him out of the city and stoned him. So dinhi dunay ang uban di sila motuo nga dunay conviction sa sala. Pero ang sa sala sa mga unbeliever, so pero para kanako adunay conviction ang unbeliever, ang unregenerate, no? Do not have conviction. Ang kanang conviction is legal term ra gyapon na nga convicted sila sa Dios. Legal term sa tao nga nanglitan mo dunay kaso ang usa ka criminal nga kaso. Una human ni ana nagbunal o gavil ang judge, unya ipagawas dayon ang iyang judgment. Once nga mapatunayan nga guilty among tao, convicted gyud siya, convict siya. So kinahanglan mapriso siya. Mo na ang meaning sa conviction dinhi. So dili tanan nga conviction is positive ang paingnan, kundi negative. Bisan ang mga unbeliever convicted sila sa sala nila, pero negative, rebellion ang paingnan. Ang ila is mag-grieve sila, doon na sila kasuko batok sa preacher, doon sila kasuko batok sa Dios. So mo ni hitabo
sa Stephen nga ang mga Hudiyo sa diyang nagwali siya o gisulti niya nga sila moong responsable sa kamatayon ni Jesus Christ. No? Murderers ang tawag ni Stephen sa ila, mga betrayers and murderers. Nakonvict sila sa sala nila, pero not in a positive sense, kundi sa negative nga sila nasuko batok sa Dios. O in fact, batok ang Stephen. O ilang gibato si Stephen dinhi sa Acts chapter 8. So dinhi ang tao, ang repentance it's a kind of conviction of sin upon positive. Nga naa siya sa side nga siya mo loath sa iyang kulingon. He is not proud of himself. He's not proud of his sin. He is now prostrating himself down in the sight of God and pleading God's mercy. Ingana ang mahitabo sa tao nga regenerate, nga gi-regenerate sa Dios. So dunay conviction of sin in a positive sense. Nga ang tao gyud nga kung wala ni ana, kung opposite ni ana, or kung siya mismo is indifferent sa wali, bali wala lang, murgayahay ra siya, di siya makonvict positively or negatively, mo gihapon, di gid siya maluwas. Ingon ni Christ, except you repent, you shall all likewise perish. O sa section 4, akong basahon, as there is no sin so small, but it deserves damnation. So gininay sa atong confession of faith ang kanang dunay distinction sa sala nga dunay mortal sin o dunay venial sin. Walay mortal sin o walay venial sin. Kay sa Romano Katoliko, ang mortal sin kadtog yung mga sala nga medyo o di kay medyo, mga sala nga unpardonable. Mga sala nga grabe na gyud kadagko nga gikinahanglan na gyud nga mo pinitensya ang makasasala aron nga siya maluwas. O kung mamatay man ang maong makasasala, kinahanglan nga kadtong mga gi-impact nga good works sa mga previous nga mga nangamatay or sa mga buhi pa katang supererogation, katong ilang sobra sa good works sa ilang nahimo, sobra nga ilang naipon, pwede to mo i-avail ni atong tao nga damned, ni atong tao nga doomed to hell. Pero para sa ila, tungod kay naa pa yung second chance dito sa purgatorio, ang maong sala, dako-dako gyud ang ibayad sa mong sala. Dako-dako gyud ang sakripisyo nga gikinahanglan. Kay para sa ila ang death ni Christ dito sa cross sa Kalbaryo, dili siya enough. Dili siya makahimo sa dili siya enough nga magpasaylo ang sala sa tao. Para sa ila ang kapasayloan sa tao nga nakakomit og mortal sin, di lang kay diha kang Kristo ang mo maga-emanate ang sacrifice, kundi sa mga makasasala pod magikan ang mga sakripisyo aron nga ang tao nga mo-avail ni anang sakripisyo maluwas. Pero para sa ila ang venial sin katong mga sala gyud nga ginagmay ra. So di ra gid kaayo tanto mo kinahanglan og dako nga amount of sacrifice. So dili sa bala nga sulatan giingon nga ang tanan bisan sa kinagamyan nga sala mo hinungdan kana nga ang tawo maimpierno o hinungdan kana nga kita moadtog impierno tungod sa ginagmay nga sala nga nahitabo ug nahimo. Ug sa kasaysayan diri sa Genesis pananglitan, ang gihimo ni Adam ug ni Eve murag insignificant nga grabing gamay ra, no? Di gikay ingana ka dako kung ang
atong basihan ang binyag o ang mortal sin murag binyal ra. Pero wala man lagi binyal or mortal. Ang tanan nga sala is mortal. Tanan nga sala makapa-imperno. So ang ilang nahimo nila dito sa Genesis, sa ilang pagkasala batok sa Dios, usa ka sala nga makapa-imperno. Romans 6:23, for the wages of sin is death. Now, ang dinhi sa 6:23, sin, singular, is death. But the gift of God is eternal life through Christ or Jesus Christ our Lord. So ang context din nga ang master sa mga makasasala, ang ilang amo, ang ilang boss mo si Satan. O ang ilang boss sa diha nga maghatag sa sweldo sa iyang mga alipuri, sa iyang maulipon, ang sweldo niya mao ang kamatayon. No? Pero obversely, in opposite to that, naa si Christ, between Christ and his people, nga ang eternal life is dili wage, kundi gift. Diri kang Satan kung mo employ siya sa iyang mga servants, sa iyang mga bond slaves, na mo ang mga makasasala, ang wage sa ilang hago mo ang kamatayon. While in opposite to that, ang Diyos o diha kang Kristo, kita iyang katawhan, gihimo kitang free, dili kita wa na kita mailalom sa sala kundi gipagawas na kita ni Christ, gipakawalan kita ni Kristo gikan sa atong bondage sa sala, no? So kung doon na may kaluwasan o doon may life, dili tungod sa atong nahimo, dili tungod kay kana usa ka payment o usa ka wage, kundi gift kana. So ang sala nga gisgutan dinhi isa lang, katong ang context dinhi mo ang original sin, nga mong corruption nga niya kanato nga napasa nga account gihatag in our account, although nga ang nag-commit ana si Adam ug si Eve. So ang nahitabo diri nga apilta nga gi-account as sinner dito sa kang Adan ug kang Eva, although nga kita wala na nakakommit dito, ingadto kagamay ang sala, pero mo hinungdan nga kita mga matay. Romans 5:12, whereby or wherefore as by one man sin, again katong sala nga nakomit ni Adam o ni Eve, sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. See, so dinhi walay dako walay gamay, ang sala basta kay sala, ang tawag sala, ang resulta niya na kamatayon, walay dako walay gamay. Matthew 12:36, but I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment. No, every idle word, ang wala mo ingon nga every bad word, kundi idle. Ang meaning sa idle kanang walay significance. Once nga mo istorya ka, nga istorya lang, nga for the sake na lang naka-istorya ka, pero walay significance. Walay meaning nga istorya. Ga istorya ka nga walay tunong, idle. Mismo ka na nga pag-istorya, sala ka na atubangan sa Dios, ug manubag ni ana ang taong makasasala. So sa balang nga sulatan, sala man gyud sa diha nga mo istorya ta og bad words. Sala man gyud kung ita mo cash or mo
kita mo curse, mamalikas, sala man yun na. Pero diri mismo ang idol nga word. So kanang expression, let's be careful nga mo imitate sa expression sa kalibutan. Mga Kristohanon, makabati mo expression nga na di man sala pero idol nga mga expression. Ayaw gyud ninyo suna. Ayaw gyud mo og sunod sa kalibutan. Mismo kanang word nga OMG, sala na siya kay kuan lang na. Him, oh my God ang meaning niya na, which is nahimong idol siya, di na siya ingon nga kuan gyud gi-express ang ngalan sa Ginoo, pero kay idol word na siya makasala ta. Or sa ang uban mo istorya pa nga Duterte style. So kana ba nga every idol word nga paglitok sa tao muhatag sa husay niya na sa panahon sa so walay sa atong ikaw walay dako walay gamay. Bisan kung gamay nga sala, bisan kung insignificant, kung sala man kana, mo resulta gihapon na sa judgment sa Ginoo. So there is no sin so great that it can bring damnation upon those who truly repent. So naay gihimo diri nga juxtaposition. Gijuxtapose on one hand dunay ang pinakagamay nga sala is deserving sa hell punishment, sa damnation. On the other hand, diri sa pikas gijuxtapose gihapon ang damnation nga walay makadam nga kinadak-an nga sala kung kini adunay repentance. Ingana lang logic nga walay gamay nga sala nga di makapa-imperno sa mga walay repentance, pero wala po'y pinakadako nga sala nga makapa-imperno sa mga tao nga dunay repentance. Isaiah 55:7, let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts. Let him return unto the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon. So wicked. Itong mga taong, basta ang basang kasulatan is go to wicked, labing dautan gyud to ng mga tao. Si Apostle Paul, matod niya nga this is a faithful saying and worthy of all acceptation that Jesus Christ came into the world to save sinners, of whom I am chief. So pinakadako nga makasasala si Paul, pero ang iyang pinakadako nga sala wala makapa-imperno kaniya because of sa grasya sa Dios. Ug ang grasya mo nag-provide kaniya sa mga necessary means para nga makaabot siya sa estado sa pagkalinuwas. Let the wicked forsake his way. Sa mga English-speaking countries, kanang word nga wicked, gibaligtad na nila. Nga ang meaning niya na is cool, C-O-O-L. Murag very good, cool. Wala ang usa ka Englishman karon nga mga bago, mga millennial, that's wicked. Meaning nila dili dautan, that's good. Kaning lingwahe sa kalibutan. O unsa ang maayo, himong dautan, o unsa ang dautan, mo pa ang maayo. Romans 8:1, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Again, kadtong mga nag-condemn sa angay nga i-condemn sa imperno, pero kay naa kang Christ sila, wala sila condemnation karon. Isaiah 1:16, wash you, make you clean, put away the evil of your doings from before mine eyes, cease to do evil. Come now and let us reason together, saith the Lord. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be like crimson, they shall be as wool. See, so dunay
dunay kuan karon, dunay pasaylo unsa ka pinakadako nga sala, unsa pinaka pula, dagtum pula, papution niya sa sama sa niebe, sama sa balhibo sa karnero kanang wool, kanang karnero nga gialutan, kanang kaputi nga iyang balhibo sa karnero munay mahimong wool. Inga ana pagkaputi ang himuon sa Dios sa taong makasasala, nga sa tanaw sa Dios makasasala. So inga ana ang pardon sa pinaka makasasala nga tao. So ang kasalanan nga kinagamyan worthy o deserving sa hell punishment, pero ang pinakadako nga sala kung kini aduna siya kaning corresponding repentance, dili kani makapa-impierno sa makasasala. So diri ra tama na atong lecture ug basig na ay mga question. Yes, Pastor Aris. Pastor, sa Romans 6:23, for the wages of sin is death. Kung sa ato nga kapanahonan karon, kung makasala, is it also worthy of death gihapon? Ang death nga gisgutan dinhi actually is kay dunay ang death diri is ang death nga atubangan sa Dios. Dunay tulo ka death, may physical death ug dunay spiritual death ug dunay gitawag nga eternal death. Yes. Ug kanang tulo ka death dinhi, tulo ka classification sa death. Kaning death dinhi is kuha na siya, nagalangkob sa tulo ka classification. Physical, spiritual ug eternal death. Ang sala mo hinungdan anong naata ni ana, pero wala na siya nagisgot sa legal system sa atong gobyerno. Kini nga death is about sa kuan lang, moral sinfulness sa tao tubangan sa Dios. Sa ato pa, Pastor, example, karon natay na-utter nga word karon, kanya wala nalipay ang Ginoo, sin naman na siya. So unsa man na siya, is it also Yes, nanay death nga dunay death nga na-serve ana. Ug ang death nga na-serve ana ang atong na-commit is dito sa cross. Murag ang cross karon ang naitabo is mura og gikuha na ng benefit, gi-advance ang benefit, o ang benefit sa salvation, ang benefit sa pardon, i-advance na daan. So although wala pa ta na tao, and yet ang benefit sa kamatayon ni Christ, ang pardon sa tanan, naa na daan, gi-prepare na para kanato. So ang future nga sin nga atong na-commit dito na bayra ng daan. And yet ang tao lagi nga gipili sa Dios o gihatagan sa kaning disposition to repent, kay disposition man kining repentance, usa man kini ka characteristic sa tao, disposition, iya pud nga i-provide sa niadtong mga tao nga iya nang napreparahan sa kaning benefit sa redemption nga tuwa sa cross kang Christ. Pastor, unsay effect ana sa Pastor sa 1 John 1:9 kay nagsulti man ganiha nga pati sa future sins nato is pardoned na sa Ginoo. So kanang ang epekto sa 1 John 1:9 na kung naatay mga kasalanan atong ikumpisal kay niya. So unsay kuan ana niya? Is it mura ba siya precondition na daan siya sa Ginoo nga pag ang tao makasala, i-cause gyud na niya na siya mo confess? Oh, yes, correct. Ang tao nga iyang gipreparahan sa pardon, iya gyud nga gipreparahan pod sa causes para mo confess sa iyang sala or sa means para mo confess. Mura ba og kanang, di ba,
one time nag-post ko sa prayer, ang prayer is not does not move God to act, or kundi kini it's God's act to move us to pray. Pag moingon ta nga answered prayer, as if sa mga Armenians naay answer sa prayer tungod kay nagpray ka. Pero sa Dios actually sa wala pa ka nagpray, daan na siya nagprepare og answered prayer para sa imo. Pero iya kang i-cause to pray para imong pangayoon ni iyang gipreparar. Sama po na ang pardon. So i-cause kaniya nga mo confess imong sala. 1 John 1:9. Tungod kay naa may kapasaluan diya kang Christ. So, Pastor, kung ang di masiguro gid mahitabo pastor nga tanang sala nato makumpisal nato isag even unto death nato kanang siguro mamatay na lang lagi mga sala Correct. na di nato. Correct. Hindi nato Pero ang tanan nga mga sala atong gi repent. That's why di ko moingon nga pwede i-equate ang repentance sa confession. Okay. Thank you, Pastor. You're welcome, Pastor. Kung wala na, mukanta tag mga salmo usab atong usbon pagkanta tong atong gikanta kaganiha dayon pero sa di patamanganta mo kwanta mo collect og mga pre-request para sa atong pagtapos. Ako nang i-stop ang pag-share. O i-stop na po na ako ang recording.